Replam sa gimong budiga sa Upper San Roque, Barangay Calamba, Dakbayan, Subo, nahugno tungod sa nasinating pag-uwan. Samtang karsada sa Lower Busay, gihulagway nga kritikal tungod sa padayong paglihok sa yuta. Sayra nato ang detalye, pinaagi ni ining report. Kini ang nagkankal nga bahin sa yuta nga nahulpa diin makita pa ang madagkong haligi sa gihimong pundasyon sa riprap nga gikaon sa sapa. Gisusi kini sa chairman sa flood control ug sa infra committee, Konsehal Jerry Guardo, kinsa ni mando og force evacuation sa apektadong mulupyo. Kini ang sitwasyon sa Upper San Roque, Barangay Calamba, mga pasado las 4 kaganiyang kadlaw na hitabo ko ang pagbigay sa yuta dinhi. Gimando karon sa city government, pinaagi ni Konsehal Jerry Guardo ang force evacuation sa maapektadong residente nining paglihok sa yuta dinhing dapita. Ang pagka-design niya kanang stone masonry, dili ka ng sheet pile nga design. So in other words, these are not engineered design ang kaning design sa ilang riprap. Kay sila, they are actually building in a danger zone. Kaya ang ilang structure are actually within the 3-meter easement. Ato sa inspeksyon, gapangatagak pa ang yuta o naatol pa nga hingpit mibigay gyud ang nagkang-a nga yuta ngadto sa sapa. Wa hinoy nasakitan o naunsa sa pagkahulpa sa yuta. Sa'yo, nakaihi ko. Kung kitang yuta sa dunya, unsa mo na, oy? Ha? Pagka-pilmero ba? Ano sila, pilmero? Ikaw sa man itingog, oy? Abi ako na iungog. O sa man itingog. Wa man yun. Halang yuta ni. Sa pikasbahin, gisusi sa konsyal, kauban ang DEPW o ang OBO, ang karsada sa Lower Busay. Nakita nila ang kadelikado sa repit diin na kan usab ang yuta gumikan sa landslide. Doon na pa usay balay nga anaa pa sa baba sa nahugnong yuta. Gihulagway kini nga kritikal o girekomendar nga ipaubos sa state of calamity aron mapatuman ang clearing sa dapit. Diri ang taga-obo engineering, ang taga-disaster para amo matabangan maguba ang balay, mag-clear na siya, and they can proceed with the construction sa atong contractor sa DPWH. So nakita na mo kini landslide diri ba nga kuan nag-anam kuan ang soil eroded, so kinahanglan gid ni nga madali na to kuan patrabaho. Kuan mi og legality para amo na gid siya mapapahawa or ma-demolish totally ang structure. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.